everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Unya, apil siyang pag-enjoy ang pagbato niyag daghang mga babae? Ay, naunsa ka baya? Natural lang ka na sa mga lalaki, Carla. Ila ang tanang mga babae. Kung magsige ko og kaselos, mahimo ra masab na mong away ni Derek. Kadayuti, si Angela man ni. Hello, Angela? Ha? Pulis ni? Kayain man din si Angela. Sir? Ha? Oo, sir. Sige, sir. Salamat sa pagpahibaw, sir. Sige, sir. Salamat, ha. Bye. Nganong ingon niya ang imong itsura, Carla? Ambot lang, ti, kung angay batikang sultihan ni ining hitabua. Kay ngano man lagi. Kuan kanang ayaw na lang ati oy kay basin ug unsa niya say mahitabo nimo. Unsa? Kay ngano man di ay? Tanati mamauli na lang ta. Aw, mamauli. Mahibaw man day gihapon kay nigabot na to sa bay. Kay ngano man gani. Eyon ka si Angela ang nanawag. Unya, naghiskot kag pulis sa imong gikasulti. Kuan kanang Ngano? nadisgrasya si Angelo ati. Unsa? Unsa pa ka disgrasya? Di lang una ta mamauli sa bay ati. At tuon ta lang una si Angelo sa ospital nga giingon sa pulis. Ang mga pulis may nagdani Angelo. Wa na nakuha sa mga pamalit na tong tambal nga giresita sa imong doktor? Wa may kiko ng tindera sa pharmacy nga wa sila stocks. Gichekan man gani ning tanan diri sa resita. Amayo hinoon? Matag kakita ko sa scar sa akong naong. Ug matag feel kog sakit sa akong mata. Mahidumdum gid ko atong stalker ni mo, babes. Angay gid unta nga ato siya ikiha. Ug asa man sa nato siya pangitaa? Ha? Ikaw na ba yung nagtambag na ako ha? Nga nonsense tong bayhana. Nga di na lang nato to hatagan o gibugaton. Lucky. Pero, unsa pa kay sunod niyang mabuhat nato, no? Posible na eh. Hapit na tong kasal. Ug kuman sa tong kasal, manlarga na to sa States. Kung stalker ko man gyud siya, di na ko mutuo nga hangto sa States, makasunod pa siya nato. Kalakot gud eh. Kaayo biya gyud ni papriso eh. Enough na. Unsa ka ba? Halos wa naman gayet panahon sa pag-atiman sa atong kasal karon. Gisalig na nato ang tanan sa atong wedding coordinator. Ang papangita pa kahaadtong bayhana. Gusto na. Kay bisan unsaon pa nimo sa pagpangugat diha, alkansit ang mutubag sa mga tawo nga sama nila. Makalagot gyud. Oh, babe, bonnet ni di ba? Ha? Nganong nakaini? Gigamit ko na sa shooting, babe. Maong niya na sa akong sakyanan. Oh, okay. Asa man taron? Super duper nagit ka kapoy, babes. Og sa tanaw ko sab nimo, kapoy ka na kaayog sunod-sunod na ako. It's okay. Happy naman sa ko nga nibalik kag ka-sweet na ako. Kana ang gipangita ko nimo, babe. Always man ko anak ba? Bisan kun man luod ko, sweet man kahapon ko, di ba? Agoy, niluray ng tingog ay. Asa may dool ron ha? Ang inyong bay o sa among bay? Sa inyo na lang, babe. Kisa mo kayos daday sa amo, eh. Magsikik pangutana kung mukaon na ba ko. Makadistorbo na to. Agoy, kayong palugar ah. Kapahuway ka tagtarong ini, babes. Salamat kayo, sir, ha.
Kami na bahala sa pasyente. Ginoo ko. Te, kalma lang good. Mabdos ka ba ya? Hindi ko makatuo ni Ine, Carla. Kinsa pa man di ang gisaligan nimo sa mga yahoy sa imong bahay, te? Di ba matod mo sa mga pulis? Si Derek ang gihatagan mo sa yahoy sa bahay? Kinananghid ni nga manlimpyo kunuhay daan sa imong pagpauli. Derek! Og siya ang katapusang ni gamit sa imong sakyanan. Ang mahalon pag yun imong sakyanan ay ang gida. Ang gida ninyo sa miaging gabi Anong nakapuhat man siya ni Ine na ako, Carla? Ipasidanaan na bitaw ti ka atong laki hati. Oh, ganun katuskutas mo kaniha. Kalma lang lagi taon. Uy, kay basin ka mo ng duha ni Angelo. Ang akong bantayan ron. Ay, Carla. Dinsyo, nialagi ka. Oh yeah! Nanasab ko! Nganong nahibaw man mo sa nahitabo? Last day maron ako silang Ma'am Juan day. Bitaw. Ang amo ba nako nga tagiyas mga lantay nga akong yato ninyo. Og nihapit unta ko sa inyong pisto so kayan. Kay mananghid lagi unta ko nimo. Nga basin tagsan lang ta magkita. Mo may naabta na mo dito sa kayan ninyo. Sila si Edward Ugre nga nanghipos inyong mga tinda. Gipapahipos ni TLV. Tungod yun yung itabo, ah. Salbahisa gini atong direksa. Nanulis pa siya. Gidapang sakyanan ni Ate Elvira nimo. O giangin pa taon niya pusil siya sila. Oh yeah! Oh, kumusta naman ang bayot kung... Kunta, ha? Kumusta naman yung taon? Hilom sa goodbye. Sa baka ng iya ni Moy. Hilom kini pa si kasubo. Oh yeah. Yan na po. Ano sama ka? Aw, maugo na itando ko na ako, good. Mao man akong nandan. Oh yeah. Mining ulagi. Di na ko mo ingon og oh yeah. Kilitok pag yun. Giinan ayin pag iyong oh yeah. Oh yeah. Ingnan kain pag oh yeah. Oh yeah lagi. Nitando na lagi ko ningon ko og oh yeah. Di na ko mo nito og oh yeah, oy. Kapoy. Maragwa kita kumanan ida. Kamahay ko biyang gidati ka oy. Hilom na. Takuman ang baba ni mo. Oh yeah. Kana. Last lang tong yeah ni mo ha. Tigog pagani karon. Pag-auson mo tika karon sa ospital ba? Sabot ka? Oh yeah. Muli ko yung sa uloy. Day Carla. Ano si Day Carla? Day Carla. Pasensya na ka ni ba isto Day Carla ha? Lahabit tungod niya ni nga na magyayaya ba? Mong di siya magkapugong. Balik tas tong istorya day. Kumusta naman to si Angela? Buntag naman Makita ko na ang kahayag sa adlaw lagi kanis bintana sa kwarto. Niyam dito si Heart sa akong tupad Gusto, di ni minilahos kagahapon sa gikan mi sa yang doktor. Babes, ay mong phone, sa pa kayo. Sorry babe, ako na lang tubagon. Ganit. Sleepy kay ko, sa pa Uy, kayo. Tubagan Si na Bro na Alden ba? din Okay. Mugawas lang ko, baby, ha? Good morning. Akong chinilas. Hello? Bro? Bro! Hello, good morning bro. Happy Sunday. Unhan ko da. Ay, magkamagang? Magkamagang mata? Di si Hearts bye, bro. Mauli ay. Sa'yo ka mang nanawag. Sa iyo ba eh? Alas 8 pasado na oh. Pito, nabalita lang ko ni mo nga diyanas ko magkamot ang giingon ni mo nga newspaper. O nga Sunday Magazine. Gupahato ni Hard diri bro. Mas gwapa pa siya kaysa ubang artista sa Manila. Ako na bro. Ingna kong magmahay kong heart. Ha? Makabasol ka ba na ako kung anong nabuang kay ko sa akong pangasaunon? Hamugero ni mo. Hagdi lang oh. Mangita ni ko parehas ni Hard. Nag-iisa lang yan, bro. Wala na ikaluha. Bro, congrats saan ha? Salamat, bro. Pero, natingalan ko ng imong picture bro. Ha? Kaya nga naman. Di man ni maglarong ikaw. Oh, ha? Di maklaro nga ako, bro.
O sasama na ko nga kaila tandaan o nakailasab ko ni Hart, makaingon ki kong ikaw. Pero ang wa makailan ninyo, dili makailang ikaw eh. Ang kandiya sa kayo, naklaro ni mo yun eh. Mao ba? Gituyo ko na bro. Aron di ka bailan sa imong mga babae? Sa iyong mga kanhi matruna? Stoy, hilo man na bro eh. Mao biya na ang picture nga among gilalisa ni Hart bro. Ayaw gipagisgot ana sa tubangan ni Hart. Kay Nahibaw sa ko. ulbo na sa dunya ni. Nahibaw ko. O sige, mauro tuyo ako. Nagpahibaw nga, di na ko'y kopya sa imong gipapublish nga mga magazines o newspapers nga kasluno na mo. Mayong buntag, day, Car. Nagpalit kog tinuwa alang sa iyong pamahaw, day. Aha, Sige, kao na. si Ti Elvira. Hay naman, wa man lagi siya dinhi sa private room ni Angela. Nagkuyo og si Istoy, day. Mangita tingali to sa iyang makaon. Ibahuan mo ko siya ning akong da. Oh, wa tingay makauyo ng bata. Bata. Kisang bata, day. Umtay ka ubang bata din sukad gabi eh. Gali mo ngawan ka pa tingali, day. Oh, wa pa man day ti ka masultihi kagabi no. Nga maong di ko gusto nga mapauli sa bahay si Ti Elvira. Bisan nahibaw na tang luwas na si Angela kagabi eh. Tungod kay mahadlo ko kung unsay mahitabo ni Ti Elvira. Kay una man na siyang na-admit sa laing hospital good tungod sa iyang pagpanlipong-lipong. Kay mabdos na siya. Ha? Muabdos pa dito si ate ni mo? May edad naman to. Minupusal baby man ko no, matod pa sa doktor. Uy, mauba di eh. Mao kanay akong problema din so. Di ko makasiguro nga magkadawat si ate nining tanan. Nga ang amahan sa iyang anak. Maura ni tulis ug ni pusil ni Angela din so. Ganindot ko pamati nga nihilag si De Carla sa kupaga. Sige. Sige. Ihilak pa na, De Carla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!